Dihay tao nga may kumpisal sa pari. Mingon siya sa pari, Padre, nakapatay kong tao. Mga napulo na kabuok. Sus, kuyawas pari. Mingon siya, ha? Nganong gipatay manimo ang napo ka tao? Nya mingon tong tao, Padre, maglagot magyug ko. Basta tao gani nga muto o Ginoo, maglagot yug ko. Patyo na ko siya. Ikaw, Padre, muto ka Ginoo? Sus, ginirbius ang pari. Mingon siya, ako? Di oy, pacharcharan ning ako. Mga igsuon, kamo diha, mutuo mo Ginoo. Mutuo lagi mo nga si Jesus, ang Diyos, mo'y atong gikalawat din sa Santos nga Misa. Sa unang pagbasa, gipangutana ni Josue ang katawhan sa Israel. Unsa man, magpabilin ba mo sa pagsimba sa atong Diyos sa Israel? O adto na mo musimba sa mga Diyos-Diyos? Unya, diya sa Ebanghelyo, si Jesus nangutana usab sa mga tinun-an, kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Mga igsuon, angay usab nato kining ipangutana karon sa atong kaugalingon. Magpabilin ba ta sa atong pagtuo sa Diyos o mubiya na sabtaniya? Kanusa man ang tao matintal sa pagbiya o pagpalayo sa Diyos? Kadaghanan o kasagaran, ang tao mubiya sa Diyos kung siya adunay laing gipaka-Diyos sa iyang kinabuhi. Sama sa katawhan sa Israel, abi ninyo, ang mga Israelita, nagsimba man sila, usa lamang ka Diyos. Pero ang ilang mga silingang nasod, ang ilang mga silingang katawhan, nagsimba og daghang Diyos-Diyos. Og dihagi mga Israelita nga nanundog, natakdan sa ilang mga silingan og nagsugod pagsimba og Diyos-Diyos. Mga igsuon, ingon usab niini ang mahitabo kanato. Kung dunay tao, ubutang nga atong ipakadiyos sa atong kinabuhi. Ang tao nga atong ipakadiyos, mao na may atong paminawon ug sundon. Malimot na ta sa mga kasuguan sa Diyos ug sa mga pagtulunan sa simbahan tungod kay ang tao nga atong gi-idolize o kaha gihigugma mao na may atong paminawon. Ug kon kalibutanong butang o bahandi mao'y atong ipakadiyos, mawad am sabtag panahon para sa tinuod nga Diyos, dili ba? Tanawa ra gud ninyo kung mabuang ta sa ato ang gadget o cellphone, murag ato nang ipakadiyos, matarantar ta kung wa diha. Kung mahibilin gani ato jung balikon. Pero kung ang atong asawa mamahibilin, okay ra. Samot na gyud og ang Ginoo, dili ba? Dali nato nga malimtan, basta ang usa ka butang maunay atong ipakadiyos, ang Ginoo pwede na nato nga mabiyaan. Kung kwarta o bahandi ang kalibutanon ang atong ipakadiyos, trabaho o negosyo na lang ang atong atimanon. Wala na tayo panahon para sa Ginoo. Ikaduha, ang tao dali ra pud nga matintal sa pagbiya sa Diyos kun dunay pagtulun-an sa simbahan nga dili niya ganahan o kaha lahi sa iyang baruganan. Mao ni nahitabo sa mga tao nga nagsunod ni Kristo diha sa Ebanghelyo. Human si Jesus magsulti mahitungod sa iyang lawas ug dugo nga ihatag para sa mga tao nga mahimo nga kalan-on ug ilimnon, daghan sa iyang mga tinun-an ang miingon, lisod kaayo ang maong pagtulun-an. Kinsa may makadawat ni ini? Ug tungod niini, daghan kanila mihunong na sa pagsunod kang Hesus. Ang ilang pagtuo kang Hesus na pamatud-an nga dili hugot ug dili tinud-anay. Mga igsuon, niining modernong panahon, daghan usab ang mga tao nga
mubiya sa ilang pagtuo, ug dili na musimba tungod kay dili nila madawat ang mga pagtulunan sa Dios ug ang mga pagtulunan sa iyang simbahan. Sa pagkatinuod lang, adunay mga pagtulunan sa simbahan nga dili popular ug wala dawata sa daghang mga tao ning panahuna. Sa mapananglit sa baruganan sa simbahan, kalabot sa artificial contraception, abortion, premarital sex, divorce, same-sex marriage, ug lain pang uban. Ang pangutana, mao kini, kung maglisod kita pagsabot o pagdawat sa usa ka pagtulunan sa simbahan, unsa may angay natong buhaton? Mahimo ba nato nga dili tagdon ug dili sundon ang maong pagtulunan? O isipon lang ba nato ang tingog sa simbahan nga usa ka opinyon uban sa daghang mga opinyon nga atong paminawon? Mga igsoon, kung ang simbahan adunay pagtulunan nga supak sa atong personal nga hunahuna ug pagbati, angay ba kitang mangluod? Umuhunong na sa pagsimba? Mubalhin ba kitag laing relihiyon? Hinaot ang atong tubag dili. Para sa usa ka matinud-anon nga Katoliko o Kristiyano, ang mga pagtulunan sa simbahan angay nga tahuron ug paningkamutan nga sundon. We believe that Jesus continues to speak and to teach through His church. Ang tingog sa simbahan mao'y tingog sa maayong magbalantay ug busa kinahanglan kining paminawon natong mga karnero sa Dios. Sa dili pa nato sa wayon o baliwalaon ang usa ka pagtulunan, maningkamot una kita sa pagsabot ni ini. Angay gani, magbasa kita og mga legit nga basahon. Ako ipaklaro ha, legit, legitimate. Angay ta magbantay ani kay daghan magugaron nga basahon, daghan tag makita og madungog nga dili legit, ilabi na sa social media. Mga igsoon, ang problema sa fake news kay murag tinuod. Basta fake gani, murag tinuod, bisan dili tinuod. Mao nga angay gid ta nga magbantay pag-ayo. Mubasa ta og mga pagtulunan sa simbahan nga legit. Unya, mangayo sad ta og opinyon sa mga respetadong tao sa simbahan, sama sa mga kaparian, mga kamadrihan o mga laygo nga nagtuon sa teolohiya. Pinaagi sa atong pagtuon og sa pagpaminaw og tambag ang usa ka tawo malamdagan ug makahimo sa angay nga buhaton. Sa pagkatinuod, daghan biya gyud ang namiya kang Hesus tungod sa iyang pagtulunan. Apan bisan pa niana, di agyapoy nagpabilin nga mituo kaniya. Sa iyang kabahin, si Pedro namulong, Ginoo, kinsa may lain na mong kapaingnan? Naa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon. Maayon ta no, kung matag-usa nato, makasulti usab sa ingon. Ang hagit ni Josue sa mga Israelita, mausab ang hagit para kanatong tanan karon. Naara kaninyo ang paghukom, basta ako o ang akong pamilya, matud ni Josue, mualagad lamang sa Dios o wala na ilaing Dios na akong simbahon. Nindot unta, mga igsoon, kung kita usab, makasulti ani ba? Ako o ang akong pamilya, mualagad lamang sa Dios o wala na ilaing Dios nga among higugmaon. Diya sa Ebanghelyo ni San Juan, the Gospel of St. John, chapter 2, verse 5, ang mahal nga Birhen Maria, nagdasig kanato sa pag-ingon, buhatan ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Do whatever He tells you. Busa, sundo nato ang tambag sa atong mahal nga inahan, kay siya man ang mahal nato nga reyna. Ug siya adunay putli nga kasing-kasing nga labing nasayod sa kasing-kasing ni Jesus. Happy Piesta kaninyong tanan.
Viva, mahal na Birhen Maria.